Mga idol, maayong adlaw kaninyong tanan. Unang-una, dako among pagpasalamat ni Baylan Bae Masikal og sa among Idolody page. Tungod kay pinaagi sa among page, kami nakaserbisyo o naglaganap og maayo og di na pud matukib or matugkad ang kadaghan Luzon, Visayas, Mindanao ang among napadalan mga kaigsuonan, mga idol. Bisan gali sa gawas nasod, daghan nag-request aning unlan sa unggoy tungod sa mirakulosong kaepektibo ni ini. Baylan, pwede ba nimo ato ibalik para sa kasayuran ba sa uban, kalabot na sa mirakuloso nga epekto ani sa sakit sa kalawasan sa katawhan kining unlan sa unggoy, ha? Amay ito si Mahubaya, just naman mo kagaho, magpalayon ko sa buligyo, ay pagkanyo kay disgrasya. Hadi makasagpil ko mga po alam ko, pero intugot manigid ka na, tadi ko libaton, kuda ipadamo ko ka na, tanong. Tapanguli nang kimana Baylan, huwag ka po ipailog, respeto daw ko kuma. Itong Idolody para sa unggoy, kini mga igsoon ko, pagkasala yung dapit, nang kamo masayod na sayod, naman namang giblag. Kining honlan sa unggoy, katingalahan kini siya, kanang gituga kini, kanamong ang tribo. Apan dili man kayo magtuong uban nga tribo sa inapugan. Maunang dili gid mo tuga sa ila. Kini, ang unlan sa unggoy, tambal sa tanan nga mga kanser. Masusuman, matinaiman nga gitawag ukulon kanser, labi na ang kasing-kasing nga nabuslot na. Og sa kasing-kasing sa inigarilyo nga nakuan na Idolody, nalata na ang pikas, patay na. Og sa iyang utok isab, kanang utok niya nga ingon nila, brain cancer, nga ingon nga kuan, kanang unsay pangalan anak gapang abrihan dili. Moinom ka niini aron mawala. Moinom ka niini isa ka kutsara buntag udto hapon. Oo, idili ka na may isa mo palit ka namo kay sige mo timbulan. Ang amo lang yan ang ampay nungod kay ipadala man kana kanimo ug sa nagbuhat niini. Kinahanglan na siya pahinungod. Gitawag sa nitibo og sugot lamang. Kini itabang kini sa akong kaigsunan labi nito sa layong lugar. Kanang sa lain nga lugar butang ta isa kay sa eroplano or barko. Kay dili man kami makaadto dito. Hilabi na sa among igsuon nga kabus. Mo subaybay kamo sa Idolody. Basta tanan. Tanan ha? Tanan. Bisan atay, baga. Basta Idolody sulod sa ginhawaan. Nga kamalamat yun na. Bay unsa kani kanang sa babae gani Idolody nga magkalata nga kamatay kay gaikimo. Mao kini ang imnon. Bisan gali samad-samad sa pamanit sa lawas, sa gawas nga bahin. Dali kay mumala. Dunay ay samad sa akong apo, dako kayo. Pag butang ko isa lang ka bisis, ina, ang ako laging samad kay dili na sakit ug dili na hapdos. Tanawa ganina nagamay na. Ug kato labi na ni adtong na iyang skin disease. Okay. Atong iyang dili man gitawag og kagid, pero kung iya nang dugo na gayud nga iyang kaliwat na mainom ka niini, tagsa ka kutsarita. Kada buntag lamang kanimo ug gihaplas ang uban. Apan kung dugo gid na nimo napasaylo isab ako kay ang Ginoo na nasay ni ana. Pero sa mga kaigsuonan ko hilabi na sa gatuo kang Mama Mary nga si Apo Daganlo yan o gatuo pa sa Dios Amahan nga nagbuhat sa isa lamang kakalibutan nga igsuon kita tanan. Bisag unsa ka nga tribo, unsa ka nga reliyon. Sa unang panahon ang tambal wala gayud tambal nga lain kundi ang remedios namo mga gamot lang gid sa kahoy ug naa sa kalasangan. Hinaot pa unta nga dili pa kamo gwala sa pagtuo sa Dios Amahan aron nga mulian kamo sa unsa pa man gayud ang uban. Ug maayong adlaw kanyang tanan sa mga followers, hilabi na sa ako mga amo sa Pueblo de Oro Golf Course, ni Sir Alin Gulis nga sulod gawas ako sa iyang mansyon nga kabuutan kay siya. Panalangin ko sa mga maayong lawas. Ma'am Inday Minyosa, kaya ako yung kadi girl. Ni Ma'am Inday nga Bernaldez. Wala naman ang akong kanhing pinalangga nga ilang yang bana na nagpasulod ka na ako sa Pueblo bisan taon og maestra ang akong dala nga balikya. Mao si Sir Joel og uban pa ni Sir Yoyong Velis. Og daghang salamat kay tanan. Sa tanan nga followers. Follow kamo, sunod kamo aron ron na ami katabang kaninyo. Og mayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa Dios.